kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Dear Kuya Totoy of Lola Hubad. Where do I begin? Kuya Totoy and Lola Hubag, may pag-asa bang mulungtad ang one-sided na gugma? Maayong hapon ninyong mga lords, ug sa tanang naminaw karon ning inyong programa. Itago na lang ko sa pangalang Dodong, 38 years old. Gatrabaho sa usa ka dakong kumpanya sa May Ponciano. Stable man tuod ang akong work. Sobra pa ganin sa sakto ang akong sweldo. Pero pag-abot sa love life, mga lodi, pakyas man. Mag 7 months na kong gapakilimos og atensyon sa usa ka babae. O marag, hopeless na magyud siguro ang akong sitwasyon. Mangayo raw ta ko sa inyong opinyon, mga lords. Aban sa dili pa, palihog, pag-play sa kantang, Paano Ka Magiging Akin? Hoy, Dudong. Dudong. Ha? Nadegaderok? Naakayo. Kaso lang, ang iyong pananawa jud rin ako tuas kawanangan. Sorry. May ginahuna lang. Gihuna-huna. Katutasog buho ka gwapa. Nga sexy. Kuya jud kag memory ba? Alangan, uy. Sige kaya kag-like sa iyang mga post sa FB. Kano sa pamangkano? Nga sugton kurok. Mutsa pa may akong paliton. Buhaton. Aron iyan akong sugton. Ambot lang yun ni mo, Dudong. Mutsa pa hinatong bayhana. Nga nagpaugat ka mga yun hulat ato niya, ha? Nga ngit-kit pa man sa kitran imong future ato niya. Grabe, masag ka makasultir ako eh. Way lipod-lipod yun ko, manulti. Prangkag yun ko kayo. Ang babae gani nga interesado sa kalaki. Malata yun na ni mo. Ano sa ba, oy? Mura ka man first timer? Buha nga bitaw eh. Grabe mo akong tama kan Joyce. Grabe imong tama sa iya ha. Pero siya, huwag yung tama ni mo. Joke lang ha. Di ko mo surrender ko. Basin day, hapit ako niya sugton. Oh, bahala ka diha, oy. At sa may bahimo ko. Nga si Joyce magyur ang akong gusto. Siya man akong kalipay. Paita ba ni pagbati, awi? When I'm feeling blue, all I have to do is take a look at you. Kuya Totoy and Lola Hubag, dugay na kong nakagusto kang Joyce o pila na ko kabulan nga gahulat nga iyahang sugton. O sa siya ka nurse, mga lords. O part-time, model pod. Mura kong nabuang sa iyahang mga lodi. O siya gyud ang ginasinggit sa kong kasing-kasing. Bisan pa man, kung salin-salin nga oras lang ang iyang ginahatag nako. Sorry dong ha, late kaayo ko. Okay lang, uy. Nibali lang ko diri. Kinanira naman ang mall. Nice man po dire. Ang ngayon kay kabas, imong gisuot. Thanks. Joyce, magumusta ang tako atong... Next time na lang siguro nato na hisgutan dong kay medyo gikapoy kay ko karon. Toxic kay ang akong adlaw. Dili ko gusto masamutan pa akong stress. Ha? Sige. Next time na lang. Sorry. Okay lang. After na to diri, ihato taga sa mong apartment, ha? Ha? Ayaw na lang kayo magkita pa misa ko mga friends. Di ay. Pero pag alas 12 naman good sa tuwang gabi eh. Dong, nurse ko. Anad kong
Unsaon ko man siya, no? Pagdiskarte. Unsaon man? I need a love that grows. I don't want it unless Kuya Tutoy, and Lola Hubag, malipay na lang pud ko kung mahatagan ko ni Joyce og at least 1 hour sa iyahang time. Aside sa busy siya sa iyang trabaho mga lodi, daghan po siya mga barkada. Maunang salin-salin ra lang gyud ako. Nangutana ko niya mga lods. Kung unsa pa mi, pero wala siya'y comment. Nangutana sab ko kung na ba siya'y uyab. Pero wala man daw. Maong dili na ako kalikayang mo asa mga lodi. Kaya wak man sa bukoy nakita nga lalaki sa iyang Facebook. Pero, isa ka Domingo, anak. Perte na kong text kang Joyce. Pero wala kyung ko nire-reply eh. Mautong namasin kong makasulti siya sa iyang apartment. Ug wala ko damha nga may madiskobrehan ko kabahin kang Joyce. Oh, si Joyce ka na. Gabrihan niya ang gihit. Kinsa mo ang sakay anang maong sakyanan. Uyab ka na niya. Maniligaw. Hoy, Oh, ganiha pa kung nakabantay ni mo ba? Gasige magkaghanga diya sa apartment ni Joyce. nakaila ka niya, te? Alangan, ako may tiglimpyo diya. Di ay. Kuanti. Kining, Uyab pod mo? ha? Naguyab pa lang ko, te. Unya asa pa mangkaan na ibutang. Udugang pa ka? Ha? Pangita na laglain dong. Te, Ayaw naglaom pa anang Joyce kay di gyud na siya pakawalan atong iyang tiguang. Na ay gamintin ana dong. Dator ba kay ito nga tiguang? Mao man ay nagpa-eskwela niyag nursing dito sa Manila. Nah, basin matigbak pa unya ka. Negosyante ra ba to? Daghan kay bodyguard. Isa ra ka kabuto sa pusil ato dong. unsa di iti? Atras na lang, mintras sayo pa. Ha? Ato-ato lang na dong. Gipahibaw talang karon di ka masugamak. Salamat, te. O sige, aris ako. Buang nga di ay, no? Na di karelasyon si Joyce nga tiguang. Mao ka na hinungdan. Kung anong wa ko niya sugta. Nahadlo ka siya. O may lain pa siyang uyap. Gawas atong tiguang. Makuto bar kung utok ani, uy. If you search for tenderness, it isn't hard to find. You can have Kuya Tutoy, and Lola Hubag. Pila na kaadlaw nga wala gyud ko ning text kang Joyce. Kay lagi, na-shock ko sa kung nasayran. Nga naari siya'y sugar daddy. Nurse naman unta siya mga lodi. Pero nga nung sila manggihapon niya atong maong tiguang. Abi kong na-discourage na ko sa kung nasayran mga lods. Apan paglabay sa duha ka semana. Di naman gyud na ako makaya mga lodi. Mingawan mangyud ko ni Joyce. Mautong, nibalik ni sab ko og sunod-sunod niya. Paita ba ani akong kasing-kasing mga lodi? Lisura pa gyud ay tudluan. Mabugo gyud ay ta. Basta ang kasing-kasing naing musugo na to. Tama bang musuksok ko sa complicated nga kinabuhi ni Joyce? Palihog, tambagi ko ninyo. Thank you and more power. Maghulat, Dodong. Si Dodong na to ang unang letter sender. Agoy na! Tikinaloja! Tikinaloja! Perting luhoy ang Dodong. Nalingaw ko na gunaunan Dodong. Sige, paluap si Dodong. O, sari dong! Pag-ibig! Sige na kag paluap dong! Dili na kinahanglan. May ngapon din mo dila. Maing hapon. Kinahanglan pa ba din na ipaluap ng usa ka butang sa usa ka tao kung willing siya musturyas tinuod? Yes, feeling na ko dong, namo dong, wa kay pag-asa. Naimot ko lang pag-ingon sa tigbantay nga, uy, uyab po day mo. Habang kaibutang, unsay schedule niyo?
kay mo dong kay Daghan, nagkalisod na. Oh, sige. Pangutan ako, kung unsay ikadalit nimo sa akong kinabuhi, nga naa naman ko'y sugar daddy. Gani na si Oh. sugar daddy no. Oh. Kanya, ang kalibgan ni Dodong kay nurse naman ta siya. So, okay na na sweldo. Kunya part-time kuan pa gyud model. Model pa. Oh. Unsa pa man iyang pangitaon kung kwarta lang. Mm. Malay nimo kay mo man nagpa-graduate nyag nursing. Mao, ata kabalo, natay gitawag nga utang kabubuton. Aside anang utang kabubuton, malay nimo og gikuan na siya. Gi, Kanang gi-blackmail o Oh, sa baka diha wa takabalo. sayod. Oh. gasto na kayo ko nimo, nya imo ra kong biyaan. Oh. Oh, mag-unong ta hangtod sa masteral degree nimo sa imong pagka-nurse. Mo na siya hulata nga makuan ko. Ulata nga Tiurok. aprobahan ng senior citizen nga 100 nako, kaya kang 100,000. Bitaw ko una-una ni mo bay asa ka mo lugar pangutan-on ni mo kagalingon. Ikaw Gani. magkatubag magana. Gusto mo kag problema, nangita kag problema? Oh. Asa ka mo lugar dapit sa kinabuhi. Nga kapoy naman gani kaayo kung magkita mo. Kapoy na gikag duty. Oh. Night shift. Napay barkada, nya napay uyab. Napay side hustle. Napay si tatay nga murabog ako kuya tutoy pod. Usapan po mo nang imo dong, pa diha ibutang. Oh. What? So may gusto niyo? Gusto kag time? Wa naman gani si time siyang kagalingon la. Gani. Or gusto nimo nga tanggalon to iyang stress ikaw ang muhatag og kalipay niya. Mauman. Lisod kinabuhaton kay Lisod kay mo may gipangita si mong kasing-kasing gud. oh. Giisip man gud nimo siya nga siya ang imong kalipay. Bangutan na. Unsa pud ka para sa iya ha. Mauna diha. Oh, lisod Kay kina. para sa iya siguro amigo ra ka ba? Oh, Dili ka special nga kanang kuan gyud. Kanang pang kuan ka di ka pang romance nakay space dito sa iyang kuan sa iyang tricycle. at tricycle. Tricycle. Kumbaga tricycle ba na tricycle. Ikaw ang babae ang tricycle, ikaw naka sa extension. Extension. Naka sa extension, di ba? Extension la. Ang uban mo kabit sa likod. Isa ka untulan na ligis nagbato niya, hulog ka. Wa ka insurance. Mao gani. Impas ta wa ta lisod kayo. Unya gihatag na nimo imong time dito. Mao gyud. Oh, ang imong kalipay ba imong gisalig sa laing tao. Puro Gani. pinakalisod la, di ba na? Maanad ka ba nga inana? Dapat ang kanang laing tao plus lang na sila. Tama. Na dapat kaya nimo ikaw ang malipay. nag-control. Ikaw ang nag-control tama. Kaya nimo malipay, Sa ikaw mo imong control sa kaugalingon. buhay. Oh, yes. Aron nga kung walay laing tao para nimo, okay ra ka. Kaya ra nimo. Or ikaw Oh. ang muhatag sa kalipay para sa ubang tao. Yes. Di kay wala akong barkada, wala ako'y kalipay. Ayo, ana. Wa day kay kuan diha mga habi-habi nimo. Di- Sa diyang Ikaw ang mo provide sa kalipay. Kung Oh. masulupon nimo barkada, palipaya imong barkada. Masulupon nimo kauban sa trabaho, palipaya sila. Imong pamilya, palipaya. Ikaw ang kalipay. yes. Isod ganun, wala si Juan, wala si... Wa day kay mga igsuon diha, wa day kay mga barkada pod nimo. Oh. Wa kay mga kauban diha sa trabaho di ay. O, diyan na lang yun tuyok imong kinabuhi. Ano bayanan? Lisod, di pwede. Gani. Pwede. Nya, the more nga ipagsiksikan nimo imong kaugalingon sa usa ka tawo, Oh, mawad-an kag value. tama. Mules ang imong Yes, value. mula sa imong value. It's because kuan man murag ka nang available ka anytime. Mm. Ha? Yes, ra ka kanunay. Mao. Muubos gyud imong value kay available man ka naa makapirmi. Ipagawas po ng imong importance. Yes. Wala po ka panagsa para may sila, uy, asa man to siya? Gani niya kung nawala na ka unya paghuman pananglitan nagpakahilom ka for how many weeks niya wag gyud ka pangitaa. Huwag yun nangita to si tiyay sa mo ha. Wag gyud. Wag yun ka. Wag yun Kay ka. kung naa pa kay kanang space sa iyang heart mag-wonder man to. Ano na sa buhi pa ka to? Mao. Mangita to, kumusta nam kag buanga ka? Oh, may pambitin lang. Musunod sa balay mo. Ana-ana pang ulo. Mangita pag tao. Pero kung Ikaw, wala Adyan. gani, Wag yun. wag yun. Dawatin na lang natin. Ang value nimo importante kaya di pa na nimo mo-value among ginasulti ni Lola karon pero Ay, unta yes. mo dahumi nga maabot ang Yung kay time. pagkaimuhang utok. Maabot ang time nga. Pwede na matipak-tipakan imuhang idea ba nga dili ra di ay siya akong kalipay. Yes. Malipay na di ko sa kung kaugalingon. Di na ko kinahanglan ka istorya kay pwede mo na ko istoryahon na Tama. kung kaugalingon. Uy, lami man di ay manlaba. Lami man di ay manghalay. Lami man di ay mamilo. Diya pa lang dapita. Nalipay na kang, uy Lord, salamat kay nakalaba pa ko. Yes. Oh, ginagmay ra na, ha? Bisira mong kaugalingon ba? Oh, ginagmay ra na.
Tanaw ba ka dihag salida, mag-Netflix mo ka diha, samtang Oh. magkaon, o kung sa ba imong pwede ka bisihan. Pagkaugma, mayon kang, uy, Lord, salamat. Nahuman ang tibok adlaw na karon nga sip ko. O, Oh, ano ba? kung di man makaya kay sakit kayo, ay, Ay, sus! sakit man yun na. Sakit. Oh, unya Kanang ayaw likay-likay kung kay mo hilak ka, mahilak. Hala, hilak diha. Kanang sakit na ara na, diha. Hangtod nga kapuyon ka sa kasakit. Oh. Kung wala na kay laing choice, kundi undangon na. Perfect, digig. Dawato na lang kayo, masikag hilak di oh. Sir. Pero mubalik maghihapon na mingawon man ka. Oh, pero kaya na nimo i-handle ang Oh, sakit. kanang maanad na ka nga wala ihang presence. Tama. Eventually, Pohon, bye. Salamat. Salamat sa imong pagpadalag suwat diri. Unta sa mga nakarelate ani, makakutlaw po ta gamayng idea ba nga, uy, naday ko'y value. yes nga, di gid pwede na to ipamugo sa tong kaugalingon sa tao nga walay gusto na to. Tama. Ayaw sig value sa ubang tao, i-value imong kaugalingon. Yes. Amen. Alas 2:07 atong oras. Shout out sa mga naminaw karon ay kay mo painit inom mo daghang tubig. Gani, grabe yung inita gid. Ay, Pabugnaw mo, inom Agusa. mo tubig. Init kay panahon, summer na bay aron bisig nagtuo pa mo nga kuan, rainy season ron. Ha. Alas 2:07 Agos kay Totoy. ako si Lola Kami Hubad. daw permiti magingon nga. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!